Mga igsuon, hallelujah, praise the Lord. Mao ni ang lakang sa kaluwasan, mga igsuon. Pinakauna, kinahanglan nimo motuo sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Babasa dara sa Episo 2:8 hangtod sa 9. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Hallelujah, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit, dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Ikaduha, mga igsoon, paghinulsol or magrepent mo sa inyong mga sala. Busa, mabasa na to sa Buhat 3:19. Busa paghinulsol kamo ug pamalik na kamo kaniya aron mapala o mapala ang inyong mga sala aron ang mga panahon sa kayahay magaabot gikan sa atubangan sa Ginoo. Praise God. Ikatulo, mga igsoon, kinahanglan nga magpa-bautismo o bunyag or baptism, mga igsoon. Mabasa dara sa Buhat 2:38. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Praise God. Ang ikaapat, magpapuno sa balaang espiritu. Praise God, or filled with the Holy Spirit. Mabasa dara sa Buhat 1:8. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Praise God. Dara sa ikalima, mga igsoon, atong kinahanglan moon magpakabalaan or pagpakabalaan, mga igsoon, or holiness. Hallelujah. Unang Pedro 1:15, apan miingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Praise God. Sa ikaunom, pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Serve the Lord continuously. Praise God. Matthew 24:13, apan ang mula hutay hangtod sa katapusan maoray maluwas, mga igsuon. Hallelujah. So karon ang adlaw sa kaluwasan ug dawata si Hesukristo karon, mga igsuon.